pag-amping sa pagsalig. Kay usahay, kung kinsa patong imuhang gihuna-huna nga imuhang masaligan, siya pa ang numero 1 tao nga muduot sa pagdaot sa imuhang likod. Diri sa kalibutan, dili nato kinahanglan nga daghantag ikasuod. Okay na kung naay pipila lang sila. Ang importante, matinud-anon, unya dili kadauton sa ubang tao. Dili nato kinahanglan nga daghang ikasuod para magmalipayon nga mulahutay ato ang kinabuhi. Ang tinuod, mas importante kung maihap lang sila. Pwede isa or duha, kaysa daghan kang ikasuod pero plastic. Ubang tao nga maayo kayo sa imuhang atubangan, pero inigtalikod, libakira. Ang kalibutan karon, daghang mga anad magsuot og maskara. Maayo kayo magpakitang tao sa imuhang atubangan, pero inigtalikod, siya ang numero 1 mudaot sa imuhang ngadto sa ubang tao. Di bali kung nakay maihapra ang ikasuod. Ang importante, matinud-anon diha nimo unya kasaligan. Andam mudamay kung magkinaunsa imuhang sitwasyon. Kanang usahay nga naa ka sa lowest point sa imuhang kahimtang. Anaa siya mudamay, maminaw. Nya dili ka i-judge. Mutambag sa imuhang kaayuhan. Sila ang tinuod nga ikasuod nga andam mo protekta diha sa imuha ngadto sa mga daotang tao. Matinud-anon diha kanimo, dili ka biyaan sa oras nga anaa ka sa sitwasyon nga lowest point. Kanang down ka. Alam mo, dili lali makakitag tinuod nga tawo nga ingani. Kung naa ka ikasuod nga tawo nga ingani, hatakik importansya kay swerte na kaayo ka anang tawhana. So amping, God bless.